na matano kahayag sa kangit-ngit, lugar asa nagtubo puso ang pasingit, diri kay iya kay kit-kit sa isikapanit. Get it? In the city money is the ticket, in and out. Ako ra ni suluho na sa pauna ning kamutog, ako maumbawal makisaw, labaw kalutaw mo kurbada pero dili latagaw, bombilya di maaw sa kung aura mo palaw. Hayahay sig paaso, hinambit diha peso, way laktaw sa proseso, likay ron di mapriso, amo di pagwapo, mula permis ulo, dungog hambogero, tingogs mga sarado, unsaon na ang able kung laka sapi, yaw tibi o galan ng babasig tabi, gukod man ni dili po si kiri-kiri, gukod man ni dili po si kiri-kiri, gukod man ni dili po si kiri-kiri, likita, hiluta, tinapid agkote, rima, pilita, di manimaho ug ite, pahilunang pagpalina. Rapolo Dakbayan 2021, ikaupat nga battle karong adlaw. Yo, make some noise! Yeah, big shoutouts, Sizzling Cartel, The Vape Spot, Mojitos, Wildworks Tattoo, Jorisa, Wildwork Tattoo, Ink Famous Tattoo, Greedy Bastard, Ubec Headgear Streetwear, Sapiphilia Clothing, Breakthrough, Activist, Kayo Outdoors, Saka Daily, 03 to Cartel, og South Style Clothing. Daghang salamat yung tanan. Gusto mo kanari, daghang salamat ninyo. Sa wala, gikan San Fernando, make some noise for Zinich! Mama, sa akong uyab, Ubic, Headgear, Streetwear, o van. Minggoy nga bayabas. Zinich? Zinich. Sound to! Gikan Ibo, Lapu-Lapu, make some noise for Ban! Yeah! Shout out sa Street Pharma, Rolling Papers, Clothing, Ubic Headgear and Streetwear, Sir BL, Shaman Ubic, Nuji, Aaron, Chilox, Kirby, o Nikki, Almasin. Yeah. Congrats on Daiha for the night! Make some noise for Daiha! Kaya mga mingaw. Wala na sila guntos, nagsabot na sila. Si Zinich. First round, yo, mina na tanan. Zinich, let's go! Oh, yawa! Kulba ah. Salamat kay nakabalik pa, human nakapabaksin. Ug salamat nga nabalik na ta sa eksena, mong Rapolo, welcome vaccine! Duha ka tuig nga bakasyon lamin na takaayong di bangon. Aminado struggle sa preparasyon sa daghang problema nga tubangon. Pero dyan salamat sa imbitasyon, di ko ni sayangon. Buang si Zinich ni lisod po ning buangon. Game! Kinsa ni akong kontraban, nagipaduwa gihapon. Ngano man ni dyan, naamoy kagahapon. Ay kabalaka kay karon ko ang tikagaugmaon. Kay gubon ko ni Rungban, bisag wa ko lisensya ako ni Rung Driveban. Mula ang kusmaktan adto ko agi sa Sisilex, bisag wa pa nahuman. Idasmag ko ni kada poste nga akong magian, kutob sa ambulansya nga akong masugatan, akong banggaan. O di ba basic, ingon ana ra paguba imong pangan. Kay puros makuno ta mga dagkong mata mo kita giatbang sa imong mga mathematician nga angkol. Aron ko na mailhan og kinsay maayo og magmata kay pa-audition ni American Idol. Sigurado ka dyan nga makasugako din ako smart imong idol. Nga katong gipangutanan is maestra og unsa ang algebra yang tubag. Pintik-pintik nga kabayo may gitubag sa kwanggol. Kitagaan sila ga assignment. Nahibuong iyang papa unsaon ang lansang tabla sa Monggol. Mao day kay pahimuon kuno silang multiplication table. Sa kadako ni mong mata pwede mo magbattle ni Chris bisag way sugaay. Ang title sa inyong battle, Pasigaay. Og adik sa One Piece nga anime ning si Aniki. Siga na kay mata sa sigig kapas mo. Og muspit abi nimog ni gamit na kung Kirosaki, piste wala dito ka paniud to. Abi sa imong pangana pud kay di nagtukag kaliwat na mo nila ni Luffy.
Abi sa imong pangana kay di tagtuo kag kaliwat na mo lilupi. Shit. Abi sa imong pangana pud kay di nagtuo kag kaliwat na mo nila nilupi. Ayaw pagpakides. Shit. Sa imong pangana pud kay di abi to nagtuo kag kaliwat na mo nila nilupi. Wa kay power oy piste mong ay pagpakadesperado. Kay bisag unsaon nimo kaon og dagon prot pre. Piki ra ka nga di maong di ka delikado. O balik tas mata nimo. Yawa kay katong niara ko piste na saag ko. Kaysa kada kog mata nimo. Wa na ko katultol sa gianan pa doong sa pantalan sa barko. Kay kausa di hubog kay ko ni adto kog ibo lapo-lapo. Isud kog Ivan Risto. Pagawas na ko piste imong mata dito ang binyo. Sunod event dyan may pas iyang mata i-held kay makaminos-minos pata sa gasto. Kaysa kada kog mata ning tunto, suod siyang mata na siya day mga paabangan nga kwarto. Na iparkinganan sa auto. Nabagyod siya day kaugalingong SM Robinson ug Gaisano. Wa na gyud siguro ay makalabaw sa mata ning piste. Liman mo na apo siya day kaugalingong senador o presidente. Na siya day kaugalingong senador o presidente. Abi na ko ang hidden world na sa Antarctica. Piste nara day sa imong mata. Pero kung makadaog si Marcos, di na ta mabalaka kay maghimo nag-ikaupat nga bridge nga magkonekta sa Cebu sa iyang mata. O wa pa ni nakatuog atong revolusyon ning karaho, di ta ni ron maraper. Kay sa iyang mata unta kuno to i-held ang people power. Sa mata ra bata na nakasintro, pasensya nakaayo sir. Tawganig matatapano masakir. Ban! Naunsa puro ra jokes, di magsilbi sa akong abilidad. Mata, di manggod ka mulat sa realidad. Rapolo game? Sinsya pagaw eh. Salamat Rapolo. Kay nakabattle labog ko. Pasalamat lang gihapon bisag akong kabattle kay tunto. Gahi daw ning amaw. Pues pagpagahi sa utro, kana ganing mas gahi pakas hari sa tundo pero di ni gahi joker ni. Oo, believe ko niya, grabe. Apan di ko matutlan anang jokes nga imong hinimo diya pare. Kapang hipos ni sa bagahe kay kadiyot ra ni madali imuhan jokes wa mi ganahi. Diyos ko Jesus, wa kagabae. Katong nakaigit pag grade 1 si Gustav kay ni hipos sa iyang tae. Joker ka? Ay sus, pundok-pundok akong gilipay. Anino rakas batig naong. Sunod-sunod ra ka ni GI. Naa naman tatay, Joker boss. All in cost. Urig nga GI sa magikay di parehaani nga lower cost. Kay ba ko asa nimo gamiton nimong tiip nga 200 di ko madasa imong boret boss. Kay ba ko mapalit ka og rugby, mo hingos, mo simhot pag-uri mo santod ma overdose. Namatay GI nga Joker. Nganong ni dawat mo clown sa kadagan niyang pwede nga kopyahon katubag yung pinakamaot og naong. Sukmag ala Pacquiao nga knockout diong siguro. Apan wala ko mo gamit og Ginoo para makuha ang inyong buto. Bunihon kayo kag naong. Panghilamos og punjisol. Kung imong master murag lubot, ikaw puros rapod kigol. Kung musita ka about sa Pacquiao, oo, dili ko baksidor apan notorious kung kinumo kung ang utok magregor. Di ka labok inyong manok, oo, dili na ni kasyapol, igura ni makadaog, basta paswerte ay sa rapol. Nagbabilin ko na solid, bisag dugay-dugay nang wakabatol akong kontra murag COVID. Ubay-ubay na ang nahasol. Kahibaw ka, ngawak ka. Imong banat, mabawg gaan, dali ra na, mabawg tanan, samot na og mabanggaan. Nagpaka-joker ning kanahan, og nagpakaamaw na lang kay nasuya, nagsige na lang kaghimo og storyang kataw-anan. Nagdayaper bugal-bugal, aron lang nga mapakpakan, walay gustong makigsugal sa imong naw nga hantakan. Sa una, bisag asa nga lugar di ka mabasta-basta man. Daog sa way klaro nga butar nga mura bag si Rastaman. What you gonna do with a big fat bird? Nando si Rich. Yawa. Pareha mong naong ni Rasmatan. Pareha mong naong ni Rastaman. Yawa ka. Christina. Palahubog kining si Inko. Sig panghambog siyang bisyo. Maglanglay pa sa Facebook murag iyang gasto.
Iman-iman iyang mga amigo lagot na kaayo kay kada nila tagay, moamot ra kuno ning thank you. Kay pabigat kay kas inyong tapok. Wa na gani amot perti pagyud katapulan. Di na kuno ni masuko pag way pulutan. Maong iyang amigo mag-inom manago na lang aron makasibon ta gamay. Ang nakapait kay matultulan pagyud sa giatay. Noon sa naman taong kadong. So sige ni mo pangambos og inom nipis na kay kag atay na kay kag naong. Kay hangol man ka og inom sige hubgon ti ka. Tagaan ti ka og Colt 45 nya hutda ang bala. Kay gamay na lang ka og bikil. Isa ka rounds na lang magkita na mo ni San Miguel. Sige inom lang. Busgon ti kas pulutan ing nalang kong makuwang. Kay kuhaan ti kag hiniktan katong naibuwang. Kaswerte bas na uyab nimo. Pwerte na gani nimo kabisyoso, wa pa jud kay trabaho. Unsa may ipakaon nimo ato men? Akong utin. Og musugmat ang tupak aning giatay, mabuang ning way puangod. Magsabat-sabat dayon is nangadji sa patay papahawaon pang tagtungod. Donation box sa kapilya imong daginuton ning unana kakaburaot. Imbis ang kalag malangit na unta ni balik na lang kay gisapot. Maong ay kog ilaraban aron di ti katukon. Dios nun kangayawa mga lawat ra kagutmon. Kung si Rinsaurus bisag wa pay misa manuroy nagsibot, mas hawd ning pangit. Kay ang sutana sa pare iyang isuot nya mangayog tag 500 aron kuno ka malangit. Visit di magsilbi bisag tagaan panirog partida. Di magsilbi bisag tagaan panig partida sus porbida. Ihaw ni rong pabida di na ni masalba bisag gamitan pag salbabida way lami ni nga salida kay patay ni ron ang bida. Kay lampa kay kang dako di ka pwede dadon og rambol. Kula tahonon kay kag naong sa kinaon nimo scramble. Og si Zinits na gani ang ihaon automatic busog mong manguli. While ticket nga mausik kay dinupli akong isukli. Magkaang nirong piling bagsik nga murag bagong tuli kay di ba gusto ka og classic. Bang! Katilaw karog lami. Classic Magnum. Lami. Buang ka. Gentleman. Yo. Joker ang yatay. Daghan kay nalipay. Pabusog daw mo sa iyang gihaon. Pero pag pista sa ilahan, yato ko wala dito hikay. Nangandam pa ko gahat. Unya maoran niya madawat. Mga linya na kinawat, balik-balik, mura bagilamat. Linya ini, di makasamad. Anong kini, pamagihatag pagkanihit na bagiahak. Di mo baga, imong bara kay mas init pa ang hilanat. Buton kay ning amaw, kay pagumangkon ka ni Lopez. Bukbukon kayo kag naong dapat nagpuyo kas kamutis. Ngano bitong ni Inter, nga bugo man dahil giatay, katong giingnan siya sa iyang uyab og slip wheel, natulog siya sa tabay. Nakakauyab, di ba? Sige, ako itong damayon. Kay bamangod ko nga masuko ka, so ako ning buhaton. Pagkapait pampapinawon, wakay gamit bisag unsaon, kundi na ka makabarog sa kasakit. Ayan na nako siya kayaton. Una nako nga buhaton, ubuan si Nina. Unya langkat sa underwear. Unya ibto na ko yung atngal gamit nil cutter sir isod sa Tupperware. Aron na agyo tril iyang tinggil akong butngag arios nga amperil una rakrakan ako og kiyod. Hantod iyang bilat mo tingog murag impor iwan nga naka silencer. Yeah! Iniyutay. Till mangurog ang babay hantod maka-realize nga imong luso kay gamay. Kagamay sa imong utin, murag puros ra lagay. Ako murag dibsusi kay mauyog ang balay. Pero change topic ra. Change topic ta. Rapper ka, di ba? Battle rapper ka. Kanong gamisgi man noon? Piste kaluod anang teknik ni Budong para matrending ka puhon. Patay ning gihatag ni Boss Amo, pero di ni malubong kay dauban ra kuning regalo, murag Squid Game nga lungon. Nakaamgo na ba ka? Dadi ka magsilbi na kumigo, imposible ko madido anang bit-bit ni mong stilo tungod sa imong kabanga, di ko mag-expect nga katego. Di ka makaduwa, kuha ka ni sip-sip ni John Leo. Ay hanak ko kan chawi snitch ko mapildi na ko nimo. Mauni resulta,
kung taga-upon ang mabikil, so ay tupong sa mong level, di ba magtupong imong tiil. Sa kagutom nga mo kitil, nangurog kay nagigil, dagang wakauyon imong taga-upon, murag kabugo na izimil. Karon ikaw, nakahibaw nga igo ra kang kilawon. Makita ang kahalimaw, bisag inyo rang paminawon. Di magsilbi mga pasiaw. Kung ako ang patirahon o mapildi niyong malinaw, dili ni magmalinawon. Time. Yo, sig panghambog dako kuno sa yagutin. Nagkuyog maganiha nangihi piste. Mura ra man tog bulpin. Kada kiyod si mong lubotanan mapasok way pamilya nimo nga mapagan. Kada kiyod sa lubotanan nimo mapasok way pamilya nimo mapagan. Ah shit. Kada kiyod sa lubotanan nimo mapasok way pamilya nimo mapagan. Kay di ko hilig og family stroke, tosi akong ganahan. Tosi akong ganahan. Makatilaw ni ron sa akong ulok ning piling bad boy nga butuan. Kay mura rag Afghanistan ning ugok kay naa kay Taliban. Imong mga multi wala gamit pagpanguyab nimong kidoy mo ingon ni climax kanahan. Boto bra kuno kas naat ako isulti gitubag na yung kag study first ako ban. Imbes na ka-graduate nung tatong babae ni eskwela na nagbalik kay imong gipanguyaban. Mauwaw kuno siya silang pariente kay parehamugan sa ripis nilang silingan. Kay perti gyud ka batik panganan ning yabag mauwaw ang mauyab. Ug ako pa ng pangan, nagpabunyag na kog usab. Ang jokes, bars ug multi sa gadhalino na sa battle. Ug naa pa kay looks, cars ug pamisti, daghan pong burikat nimong manuol pero ako'y pakiana bisag unsa inyong pilion. Kay kaning buang ako ra niro pangutan-on. Mutuo ko nga bright kayo ka Brad kung imo ning matubag. Unsay English sa langaw nga way naglupad. Kay weak ship kay nimo dag suwat ay pangtaytan nimo na pay klarong atak ug di ka mangugat wa jud kay linyang mutatak bunga sa sige nimo pangyawat imong bahi gamay na kay tipak ako satisfy perming customer nga maghuwat kay binulto akong ripak kay wa koy gisayang nga batol maklaro na sa uwat kay kog tagaan gani kog batol sa ulo gyud nako ibuak. O gipatukar na ko imong kanta, yawa, nakapamisti among silingan nga amang. Unsa may nasuod sa imong utok ko, yung ano ni Kayat, man kaubuang. Nakataghap ra gani ka si RBL og champion, pero tinanimong paggara-gara. Taas kaayog ambisyon, ya mubo kaayog paghuna-huna. Hangol sa taas nga posisyon, bisag nagkanga-kanga, karon naning saka kas akong dibisyon, pues sigurado kang matunga-tunga! Bawas na bawa igagbaba. Kay unsa ra ko tayo gisaligan ani nga wa man ni trabaho. Agbay ra ta ko no gipalaya sa ilahan ning piste og ipanimuusig og nay maabot nga tawo. Mas makatilaw pa karon sa una nimong pilde kaysa sa una nimong sweldo. Kay mura ra kag eyeglass ni GL nga wa suluba pre. Way gamit imong grado. Sa akong tulo ka rounds nga suwat, siguradong magsyagit ni. Kaya akong tulo ka rounds muuwat, murag ritual sa tao gamape. Kaya last round, Ban. Yeah. Grabe kay init, bay. Mura naman ko masunog. Ang iyang matira, wa ko nasabtan, grabe yung kalibog. Unsa to imong storya, mura man ka og si Tiburcio. Wala lagi ko trabaho, pero na ako negosyo. Hustle bars. Country game. Sampai. Di ka maglisod og suwat. Bisag asa pa magsugod ka mao. Kay kung mamunit ni og rhyme, mura ra gapilig lugod nga bato. Unlimited ka mo bara. Tinuod ra ba no? Di ka mahutdan kay kaya nimong i-rhyme ang bugo sa bao. Ako gamulti lang gihapon. Bisag predictable na. Kaysa mo rhyme nga pina-rhymers nga usa ka syllable ra. Oo, gibase sa mensahe. Importante jud na sa battle. Pero ang mag-bar samtang gamulti ang challenge as a rapper. Banga palagi ko. Pero mas banga ka bay. Sarog di ka mamatay, wa na kay tsansang makabawi sa laglag bara 5. Naapay jokes og bars gisagol-sagol nako sa matag bala kay buak ang imong bagol-bagol murag kalamay.
Talagsaon ra ko maglagot pero kung imog yung tingbon, ang bilat sa imong uyab akong paimnon og lipton. Pilingon nga ligon, paingon kas nitso kung imo kung biklon. Mapildi ko nimo, imposible mahitabo murag na fan si Jan, Leo kay Lebron. Kusog kay ka manudlo, unya hadlok malabtikan. Ikaw ra akong praktisanan na di angay praktisan pastilan. Wa pa kay vaccines COVID-19 pero atong masaksihan nga zombie na kayo kag nang bisag wa pa mabaksinan. Maong permente kang awit, di na makahig ang karera. Wala pa kay gamit unya manghagit na kagera. Aminado ko ngawik, di pa ko hait sa eksena, pero ako'y mukalabit, murag balakid og lanseta. Maong bisag dili ni pasyente, makapangita ni nurse. Pang duha ka buwan ako ang round murag planeta nga Mars. Puro jokes ang gibaligya sa masa kay di mahalinan og bars. Maong puro na lang kapakatawa murag balita ni Pars. Wani mo makuha ang title. Bawi na lang sa kanta. Tagaan ti ka og sample. Ay na lang og babag pa. Real talk lang na angle. Mahitag makadawat ra og makaagwan ta nga na cut-on ko sa estilo sa akong idol pero ikaw nangawat ka. DGI. 2 minutes ra. Time. Nice and good, bro. Nice and good. Asa init eh. Gisa. Rapolo Dakbayan 2021. Kaupat nga battle karong adlaw. Zinis yung si Ban pagpakadto balik. Yeah. Judge's decision 5-0 para ni Ban. Salamat. Shout out Rick sa Italian. Judges. Ultra rounds ban ka. Mas limpyo performance mas ban. All 3 rounds ihatag na ko ni Ban pero sa round 1 kung may basin ako per round ang Ban sig layo kayong lamang pag second round to third round gamay na lang siya diferensya complete package mo gud siya entertainment ano ba pwede siya mo serious pwede siya mo jokes daghan kay siya gihimo siya ang per round ba so overall diri ko ni Ban. Yung climax din. Ibuto na ko Ban. Puros mayo props sa duha pero ang round 3 ni Ban dito sa punto high lang. Dito natapos ang buo. Round 1, Ban. Round 2, Ban. Round 3, Ban. Nakugutin si Ban. Yo, right then, round 1 to round 3, aring uban, giklaro mo sa grabe kay mga nitatak ang mga punchline niya, daghan sa gislip up ang iyong hatbang, pero respeto gyapon, OG lang sa ikong